lunghaw. Crayola nga lunghaw. Lunghaw. L U N G H A W. Lunghaw. In English, green. G R E E N. Green. Mga ladawan nga color, lunghaw. Dahon. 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 Ang dahon, lunghaw. Avocado. A-bo-ka-do. Avocado. Ang avocado, lunghaw. Soter. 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 Ang soter, lunghaw. Ampalaya. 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 Ang ampalaya, lunghaw. Mansanas. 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 Ang mansanas, lunghaw. Halas. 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 Ang halas, lunghaw. Repolyo. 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 Ang repolyo, lunghaw. Chinelas. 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 Ang chinelas, lunghaw. Regalo. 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 Lunghaw ang regalo. Bako. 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 Lunghaw ang bako. Una nga buruhaton. Ipakita ang thumbs up kung ang ladawan color lunghaw. Ipakita liwat ang thumbs down kung diri ini lunghaw. Bako. Lunghaw ba ang bako? Ang bako, lunghaw. Repolyo. Lunghaw ba ang repolyo? Ang repolyo, lunghaw. Bola. Lunghaw ba ang bola? Diri lunghaw ang bola. Dahon. Lunghaw ba ang dahon? Ang dahon, lunghaw. Ampalaya. Lunghaw ba ang ampalaya? Ang ampalaya, lunghaw.
Kahoy. Lunghaw ba ini nga kahoy? Diri lunghaw an kahoy. Halas. Lunghaw ba an halas? An halas, lunghaw. Suter. Lunghaw ba ang suter? Ang suter, lunghaw. Balde. Lunghaw ba ini nga balde? Diri lunghaw ini nga balde. Tsinelas. Lunghaw ba ang tsinelas? Ang tsinelas, lunghaw. Regalo. Lunghaw ba ang regalo? Ang regalo, lunghaw. Bag. Lunghaw ba ini nga bag? Diri lunghaw ini nga bag. Mansanas. Lunghaw ba ini nga mansanas? Ini nga mansanas, lunghaw. Mangga. Lunghaw ba ang mangga? Diri lunghaw ang mangga. Abokado. Lunghaw ba ang abokado? Ang abokado, lunghaw. Ikaduha nga buruhaton. Igsulod hadako nga kahon ang mga ladawan nga kolor lunghaw. Hain yan mga ladawan nga ang kolor lunghaw. Ang bako, lunghaw. Ang abokado, lunghaw. Lunghaw gihap ang tsinelas. Ang halas, lunghaw. Ang repolyo, lunghaw gihapon. Ang regalo, lunghaw. Lunghaw gihap ang dahon. Ang ampalaya, lunghaw. Ang mansanas, lunghaw gihapon. Lunghaw gihap ang super. Ano ato ang mga ladawan nga kolor lunghaw? Makarit mga bata!